Ari sa taton tabukan mga sukintig paminaw kanis lapu-lapu sad. Kay di may estudyante sa man gikan dito sa Dumanog, di na po diri estudyante sa lapu-lapu. Grade 11 student ni gitabangan mga sukintig paminag kulata. Sa duha ka mga tinunan sa grade 10 sa may Kalawisan, Lapu-Lapu City. Straight to the point. Naunsa ba ning intawon nga kuan na sad mga sukintig paminaw oy? Ganang naa nga ato ko na ipakita ning niya nga ilaha nga bugno kuno be. Mao ni. Kani ni ato nga tan-aw ni ug kuan gyud ni kay sus unsa man mga estudyante nga di man mahadlok oy. Kaning niya. Sa makani ga sa manig away tungod bakas uyab ni gasilos makani ha. Ato ko na ipakita ipadungog sa nato gamay ang video kani mao ni. Okay. Ato ni nga ikuan o kaliwat. Si Mayra Bacos. Mayra Bacos kaliwat kuno niya. Gilang. Kani mao ni. Kani naman ni audio kasamang dyan na. Uy, nagsinambunutay gidag maayo. Adira. Lapu-lapu ni ha. Labara sa uwan na Ilay demanda dong sakto sa ni kinaman kutsilyo ang kaning kuan kaning lakit to mo. Kaning babae ba is Gumaya may bata ba ya? Nabuyog. ang guard mo way gamit. Bisa mo nanda kong tawing gawasaw. Kanara. Sama na. Mas kanya kuya dis mo sa kayo. Ang guard kuno ako na gamit ang guard. Asa na ba? Gitanaw na. Ato ko nang balikon, ato balik. Kani. Dapat lang laban ang sa mga amiga ba? Amiga biya sila. Laki ko nung Dili, uy. Laki na kusulti. Lagi laki lagi. Gusto dapat amiga. Dapat ina sa dapat amiga. Di okay ra. Tabangan nila. Giwang lang ba? Ako tayo magtabangan makuan baka ng puwag. Ano po mga bayuta po way kwinta. Istim nga kaya na Makuha nilang beauty eh. Pwede sa kumpo. Naaman si ko auntie. Naa si putaw diri. Sinay ko to. Tanawa. Hala. Hala, gilabnot gid sa ni buhok ning gilabnot. Labara sa uwan na Sus. Ala kaluoy. Ngano Ilay mga demanda dong sakto sa ni kinaman kutsilyo ang kaning kuan kaning lakit to mo. Kaning babae ba is doon na day kutsilyo. Ay, suga na oy. Gumaya may bata ba ya? Nabuyog. ang guard mo way gamit. Bisa mo nanda kong tawing gawasaw. Sa man ning guard ako na gamit ning guard. Mas kanya kuya dis mo sa kayo. Oy, boto. Kanara. Tuda ko kayong tao. Asa na ba? Gitanaw na. Tanawa. Ang tapi. So kani siya. Dapat lang. Kani. Sa mga amiga ba? Kani. Amiga biya Ito sila. balikon ko no kay Laki ko. ngano man ni gitapukan ini nila. Laki na kusulti. Lagi laki lagi. Gusto dapat amiga. Dapat ina sa dapat amiga. Sacrifice lang amiga. Tabangan nila. Giwang lang ba? So nagtapok pa ni. Tabangan makuan baka ng puwag. Ano po mga bayuta po way kwinta. Ang mga bayot ni. Istim nga kaya na Makuha nilang beauty eh. Dyan na. Dyan na, sugod na. Naaman si ko auntie. Okay, agoy. Naa si Sus, putaw puti diri. isuga, oy. Agoy. Kung sakitas buhok ka nang kuan man, oy, gilabnot man buhok. Giulang, aning niya naka-green, o kaning, Ilay demanda dong sakto sa ni kinaman kutsilyo ang kaning kuan kaning Sus. lakit to mo. Kaning babae ba is Itabangan gidi ay. Kato nakaitom nga to ni. Kabiha ni mga bataan, no? ang guard mo way gamit. Bisa mo nanda Sa pa may kuan dagoy ani kas. Kanara. Kana na hunong Mas sa kanya kasamang ni kuya sunong lang sa ha. kayo. Ihunong sa kana na mga naminaw na to sa radyo. Ana naminaw na to sa radyo, so naa dito naglingkod ning ni adi ay unya gitapukan dayon aning ni ang mga grupo sa mga babae. Unya ilaha nga gi kuan dayon.
last night dayon ang buhok kaning ni ang kuan in town kani ilang gitabangan. Sumay gani kay dunay laki nga katon naka-green, nakakalo, maoy ni tabang nila. Unya gitabangan og lambunot bisan og gunita na ni ipsot gyud. Gawas ni siya sa 7-Eleven. Diha mga sukintig paminaw sa kalawisan na hitabo. Niadtong Martes sa gabi. Martes sa gabi. Ang pasangil sa naglabnot og buhok, ginganlan kuno siya og batignaong sa biktima. Sumatod pa nga nganong ginganlan man kog batignaong? Ginganlan day kuno siya batignaong? Moy pasangil mga sukintig paminaw. Pero gidinay ni sa biktima ingon siya nga wa gyud kuno siya manghilabot anang duha ka mga gabugno niya. Unsa man ni tinuod yun nga ginang kang batignaong or unsa man ni dunay silos baka ni? Uyab-uyab baka ni kay may man sa gitsura ang kaning ni ang biktima kasamangkin. Ang kani lang gibugno ba may magitsura sa di ay. Unya labi na di kanina ang kuan pa sus intao no nga kanang naga-uniform pa sila nagbugno pa ni kani mga ang ginikanan ini maglantaw di gyud ka malipay oy. Gipost ni Mayor Junard Ahong Chan sus wala ni mga batan-una di ay no pagka kana bang di ba diha man to sa kanang naang lapu-lapo sa katong tunay nagbinugnuay sang mga babae. Sa man ning gitubag man ang katong ditos dumanhog. Ang ditos dumanhog dunay gabugno dito. Dirisad mga sukintig paminaw gitubag sa lapu-lapo. Anong gitabangan man ni nila unya ang gwardiya sad. Unsa man ning gwardiya 7-Eleven? Nawa man pud mura man pud og naka taya sa kuan kanang namurang man nakatay ni tan-og manok ng sabong. So karon base sa disciplinary action nga gihimo mga sukindig paminaw, ang kaning duha ka mga babae nga namugno, kaning duha ka mga babae nga namugno, nagakuan ni ron naga-modular learning ni sila, wala lang usap pa, wala sa patos kuila sus, agrabiha gyud maka. Unsa man ni kinsa may dunay kutsilyo ani kasamangkin? Naman day kutsilyo kuno? So dili sila padto sa eskwelahan usa kay base og manimalos ni mga barkada aning biktima. Unya kanang naang uning ko anon kay sus, do naman day kutsilyo kuno tan-awon kuno. Makita ba nato nga kay grabe man to nakaitom nga maka saman to katong di ba to kutsilyo yang gihansa ka Ato kuno balikon ko na to gamay be kay kaning mga batan-on labi na mga babae purti man pagka binugnuay man dayon. Humok bang kaayog mga suko? Pastila ni no? Kani ito paminaw ko balik gamay kasamang names. Ito sa kada ko amiga. Di okay ra, di. Tabangan nila, giwang lang ba? Tayo magtabangan makuan baka ng buwag. Kada mga bayuta pud way kwenta. System nga kahana Kapang malikas ito. Pwede sa kumpul. Naaman say ko auntie. Naa say putaw diri. Nay putaw. Kana na giduol na nila tanan Wa na. Sus. Hala. Kada. Labara sa uwan na Video-video ang kanina. Ilay demanda dun sakto sa ni kinaman ko chilyo ang kaning kuan kaning lak ito mo. Kaning ito, kaning lang kinakaitom. Doon na sa kutsilyo? Sige lang, ato lang ikuan ang zoom una ni ka nang makita na to. Doon na bagay ito no kutsilyo kay katong paghansak-hansak ni ana. Ang guard mo way gamit. Grabiha ani pagkakuana nila no? Mas kanya kuya dismusa kaayo. Ni mga bata ba? Boto, itan na ora. Dako kay tao. Ato ni balikan karon taw-taon magkasama kay ato ang ipa-zoom ni. At ato ning ipa-zoom karon taw-taon ato pagbalik ato pasikulan ni kay kung sa man natinuod ba gyud dunay kutsilyo or unsa may dunay hidigiban diha. Kay mo may nasulti mga sukindig paminaw. Ato ning kuan og unsalay resulta ani karon kay ipatawag man ni sila ni Mayor Ahong Chan sa lapu-lapu mga sukindig paminaw. Karon taw-taon atong balikan human lamang sa pipila ka mga hinungdanon kay pahinundo. Standby lang usa.